maayong magtutudlo. Unsay akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Anong gitawag mo kung maayo? Way maayo gawas lamang sa Diyos. Nasahid ka sa kasuguan. Ayaw panapaw. Ayaw pagpatay. Ayaw pagbutang-butang. Tawrang imong inahanog amahan. Sukad sa akong pagkabata, nagtuman ako ning tanang kasuguan. Usa pa kabutang ang angay ni imong buhaton. Ibaligya ang imong butang ug ihatag ang halin sa kabos ug makabatong kagbandi dito sa langit. Unya balik og sunod ka nako. Apan negosyante kami. Adunahan. Malisod alang sa dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa alang sa dato pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Kinsa raman di ay ang maluwas? Ang dili mahimo sa tao mahimo sa Dios. Kanus anang yun maghari? Ang Diyos. Ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon, tanawa, ani ara o ato ara. Kaya ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Moabot ang panahon nga mangandoy kamo nga makakita sa adlaw sa anak sa tao, apan dili ninyo makita. Ingon nga ang kilat mo kilap tadla sa kalangitan, mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan kinahanglan nga mag-antos una siya pag-ayo ug isalikway sa mga tao. Mas masayong pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa wagtangon ng labing gamay nga bahin sa balaod. Kay sultihan ko kamo. Daghang mga propeta ug hari nga but mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita. Ug but mamati apan wala makabati. Unsay among buhaton? Unsa may giingon sa kasulatan? Giunsa nimo kini pagsabot? Igugma ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong una-una. Igugma ang imong silingan ingon sa imong kagalingon. Gusto ka? Buhata ka na ug mabuhi ka. Kinsay akong silingan? Dili ang mga sundalo. Si Cesar di ay. Adunay usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan sa mga tulisan. Gihubuan, gibunog, gibiyaan nga himatsyon. Og nahitabo nga may pare nga miagi ni atong dalana. Pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas taplin. Nahiagi usab ang usa ka lebita. Iduulog mi tan-aw sa tao. Unya misaylo lamang agi sa pikas taplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni atong dalana. Nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya og gibubuan niya glana og bino ang mga samad ug gibugkusan. Unya ipasakay niya kini sa iyang hayop ug gihatod sa usa ka abutanan ug didto iyang giatiman. Pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo sa tig-atiman sa abutanan ug nagtugon nga galmo ng tao. Inigbalik ko dinhi bayrang ko ikaw. Kinsa na ining tulo ang may pakita nga isig katao sa gitulisan. Atong naliw ka niya. Buhatang iyang gibuhat. Sagdi nga moduol ka nako, mga bata. Ayaw sila pugi. Kay ilang gingharian sa Dios. Busa, timani kini. Bisan kinsa nga dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata. Dili makasulod ni ini. Bisan kinsang mudawat ni ini sa akong ngaan, mudawat nako. Og bisan kinsang mudawat nako, mudawat sa nagsugo ka nako. Kay kung kinsang labing gamay, maoy labing dako. Unsay day tapok nga anumang kini unsa? Si Jesus nga taga Nazaret, milabay siya. Jesus! Jesus! Kaliwat ni David! Maluoy ka na ako!
Unsay gusto mong buhaton ko alang kanimo? Gusto ko makakita. Makakita ka. Ang imong pagtuo nag-ayo kanimo. Makakita na ako. Makakita na ako. Makakita na ako. Propeta, yun kinitawanan. Akong Ginoo, agaganon, luwas ako. Ginoo! Lumusta kami! Lumusta kami! Dahil ng Ginoo! Itudlo ka na mo ang matuod na dalan, Ginoo. Mao ka ng gobernador sa buhes. Naog sa kiyo. Iadto ko abot sa imong balay karon. Bay na ko? Kinsay maabot siyang bay? Nano makaila si Sakeo kang Jesus? Paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong butang sa mga kabus. Ug kung ako nagkalimbo kanila, bayaran ko sila. Upat kapilo. Dili ka turuan. Usa ka gobernador sa buhis, iuli ang bayan. Imposible. Ang kaluwasan may abot ni ining balaya karon. Kay kining tawhana kaliwat sa mi Abraham. Kaya ang anak sa tao may anhi aron pagpangita og pagluwas sa nawa. Paminaw. Magpaingon kita sa Jerusalem. Diin matuman ang gisulat sa mga propeta may tungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa mga hintil. Bugal-bugalan siya, pakauwawan, ug siya pagaludan. Ilang latuson og patyon. Ug sa ikatulog adlaw, banhaon.